si Marang Helen eh. Hi, good afternoon. Daghang salamat Ginoo, daghang salamat sa kinabuhi. Dugang nga na paghang edad dong adlaw. Ika 53, daghang salamat Ginoo. Okay. Abi nahaog ka ng way nakahinamdam sang adlaw na tawhan. Daghang kadto salamat Lord. Daghang salamat kaadto sa naghatag sa pang-cake, pang spaghetti. O di pay uban, di pay kas gamay, di kay gamay dagko para na salamat kadto kay mo na magkinsa mo daghang salamat og sa libang magagahom kasi siya makalipat sa ahang adlaw na tawhan kay mo na magkinsa mo amping kanunay sa itong lakaw permi kay mo na mag-asa mo magto kay ba ko nga lakas lakaw kanunay dahan ko kadahan kadto salamat para kay spaghetti ko. Magluto ko ng spaghetti ron. Happy birthday to me. Bitaw. Salamat ko sa labang magagahom. Nakabot pa ko ron. Adlaw, September 21. Ika 57 years na. Salamat ko sa Ginoo. Wala ko masiro. Abinag masiro ko. Kaya kumulis bay. Dahil ko sa bay ni Herlin. Salamat ko sa labang makagaham nga nagyapoy ni pahiningad na naningatag nagpang spaghetti, pang cake, kapalit pa kong litson manok. Salamat sa Ginoo. Napo ko ilatik gamay. Kaya nagdito ko sa kakilo ito nga. Salamat. Abinhag masiro ko sang adlaw na tawhan. Salamat Lord. Salamat. Talagang spaghetti sus. Nakatak-ang nako. Nakaluto na ko sang biko. Maraman nilang prepare biko, spaghetti, litson manok. Dahan salamat. Hindi pa yung dako abin masiro ko sang adlaw na tawan bisag wa dinig ang mga anak. Adi mga anak din kay ibaw na mo mga pamilyado na silin pod busy silin sa izahang estudyante kasi uba pod na pay bata na precious mo nang dinhirakos bay ni Herlin kay alingan pag pumuli kay nang padihang mga tulo ka apo dani mga anak sang laki. Mga kamera dari mag-kuanda. Naigagmay salin-salin. Ito na yung magpanghilas sa silingan. Lord, salamat makabot ko sa sitay edad. Salamat sa naghatag sakit sa mga bantang ipangluto. Dito, salamat ka sa tanan. Sa gabi nagkatapo, pero okay na, salamat. A few moments later. Hi, good morning. Salamat Lord. Salamat sa kasas another kinabuhi na pudong adlaw. Sang adlaw gahapon, dahan salamat bisag wa mi nagkatapok kay ibo naman mo sa mga puro naman pamilyado, puro man may mga obligasyon sa pagkatagsang pamudyo mo nang ako kamera dari nga mga bata pud gabi hindi pud mga pud og video. Pero salamat gyapon ko sa labang mga gahom nga gyapon ko gamay nagbadyang sa lamisa igo ra pud panghatod-hatod sa mga
silingan. Okay. Kung alam di ka pamilya nagtapok dani, side dani sa akong binaji. Salamat Ginoo. Lampas na ko 57. Karon di ay ang trabaho ning order sa Higagaw kay mama ni order ni karon kay birthday pulos jahang anak. Harap ning trabaho kay adto na ko sa Isidro Anza nga udto-udto. Salamat nitong tanan. Good morning, morning sa tanan. Diyan na po naglahogay na po kong order nga budbud. Kaya mo na adlaw nga gipaabot nga birthday po sang pag-umangkon sa pag-agawan sa San Isidro. First time kong nagluto budbud aning kalan. Kaya mo ligway dapog. Kaya katos bahay dilab man kaguhang gamiton dan naningakos kuan gasol. Kaya mawala ligway dapog ning bayan Herlin. Birthday ni Kian, ika 14 years old. Kinakasugang anak ni Nura. Ito yung order. Yan na, maglikit ako. Likit na lang magbud. Budbud ka ni, nili ni Suman. Ani, tinamis, ali ni tinamis, pinaharat ni Luya. O kuan. Luya o asukal. Kamusta na mong tanan? Ma'am Siri Ulrich sa Balinsadnaw, good morning. Mainita o budbud. Aw dadi among salin nga biko gabi na. Mainita ma'am biko. Ni Ma'am Siri, aw ni Ma'am Yuning Ayop from Italy, good morning. Salamat din ko sa ang birthday gahapon. Sabi na masiro ko. Sabi na kuan. Salamat ko sa bang pagam. Diya pa dahil naghatag na og pancake. Tanan, puro hinatag. Salamat ka din yung tanan. Litson manok. Sa katunang tanaw kuan anong way picture sa mga bata ang mga bata daan ng lisod kay mag picture sa camera alas lamisa di na nun manood di na nun mga manang hanala mag guman ko pictures ang gawalingon hanala mag tawag ko man ngangon sada lagi gamay panghatda nag mga silingan. Silingan dari ano pa ni kanan sa mga binaji o igsoon. Kamusta naman mo diha ang itong lakaws panahon karon dari Corpus ga uwan gyapon. Bilma Makabalo, morning. Pili sa taghap o labi na sa ni Mers and family in Korea burning ni Laila Amid morning maitag budbud o biko kadabay bagyo adlaw Domingo, pizza 22 na. Hapit na po Pasko.
December 22. Hapit nag birthday ni Aliana o birthday ni Alita. Birthday ni Alita ugma 23. Alita o si Junjun Malang Jijin pareha na sila. 23. Last birthday ni ka 26 ka Aliana. Daghan man may September sa masakop ni pamilyang Ariston. Unang ka-birthday sa pamilyang Ariston, si Emily Ross, anak ni Roy Burato. Sunod, anak ni Hermelita Florano duha, si Bridget o si Undoy. Sunod, si Aisa o si Upaw. Sunod, gapon ug maali Aliana Las sakhan kadtong September. Sa December kananay ra og kang kuan Tiri dengan na sila. Sa July napod katatay og si Dodo og agahang Rocky. Pero wa di nakatupon sa birthday tatay. Kadaghan na mga wadi nakatunong aharang apo. Pag si Kia, July 2 dengan nagklas tatay. Ako sa boss aban. Ito na. Sige. Ana laging kondaghan ka ado. 15 ka. Ako kayo numdum sa uban. Kaprorami ay Mayo. Ihap. Aho, September, Carolina. December. Dua sa December, Kamita. Sa Kaabilin, Agosto. Kajijin. Enero, Gabriel, Abril dengan Sahelin, Abril, Mayo, Rami, ito. Paghat dikit. Amo na dyan naglikit na haning nang dingagon ron. Ipon hagpila ka buok.